sulting katawhan sa iyang ngalan, ug maglipay sa kasing-kasing mo. Ayaw pagwad paglaom ta, nga makita siya sa ginharian niya. Kristo, Kristo, donggon mo ako. Ang pangaliyag ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Mayong buntag mga kaigsuonan o mga minahal nga mga higala. Nining takna sa kabuntagon atong pasalamatan og mga kaigsuonan. Dalaygon og silimbaho namong amahan. Ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ug Dios namo nining katapusan nga mga adlaw. Tungod sa kamahal sa imong bugtong anak si Ginoong Jesucristo, amahan nga balaan, pasayloa ang matag usa kanamo, diin kami napakya sa among hunahuna ug sa among pulong aron takos kami makaduol kanimo ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoong Dios, ani ana usab kami sa usa ka tulumanon, lanog sa kamatuoran parto. Ginoong Dios na ining takna sa kabuntagon, ako nagaampo kanimo kauban sa minahal namo nga mga kaigsuonan ug minahal namo dili mag-anto sa balatian. Nining takna sa kabuntagon ako nagahangyo kanimo amahan nga balaan nga adunay daghan nga mga minahal namo nga mga higala ug minahal namo nga mga igsuon, mga interesado nga mga katawhan nga gusto sila mamati sa mensahe sa kamatuoran. Itugot amahan nga balaan ang gahom sa balaang espiritu tuas sa gawas ng mga naso. Usaha kami amahan sa pagsapnay sa mga gamhanan ng mga bukton ug malikay kami sa tanang katalagman, mga disgrasya ug bisan pa sa mga pagsulay sa kalibutan. Nining takna sa kabuntagon ako nagaampo amahan nga balaan. Itugot nga ang mga nasod mo ug salamat sa pagtubag nimo sa among pagampo. Amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Jesucristo nga manluluwas. Amen. Nining takna sa kabuntagon, ako gipasalamatan, igsuon ang atong mga kaigsuonan nga nagahatag og mga walay puas nga suporta sa ato nga buluhaton lanod sa kamatuoran. Akong malitok igsuon ang ato nga buluhaton nga tabangan kini sa tanan nga mga elder. Una ang atong elder, atong presidente sa fellowship, si Elder Narciso Monteclaro, kauban ni Elder Gaga Perolino, uban sa amo nga mga treasurer, o uban sa among kinatibuk-an sa executive committee sa fellowship. Salamat kayo mga kaigsuonan sa inyong pagsuporta. Ilabi na sa ato nga mga kaigsuonan nga nagahatag niini nga pasilidad sama sa ato nga igsuon, Engineer Israel Reformina, Engineer Abner Calapis. Salamat kayo sa tibuok ninyo nga pamilya nga nagasuporta niini o niining takna sa kabuntagon. Ako gipasalamatan ang tanan nato nga mga elder nga dili nako malitok sa ako nga mga ngabil tungod sa daghan ato nga mga elder nga nasakop diini nga fellowship. Nagahangyo ako nagahangyo mga minahal nga mga kaigsuonan nga
ibuok nato nga pagpasalamat alang sa atong buhat nga diin kamo naga-suporta niini. Niya kita igsuon sa usa ka topic may kalabutan sa ato nga pagtuon. Ilabi na karon sa atong pagtuon may tungod sa atong mensahe nining katapusan nga mga adlaw. Doon ako'y nabisitaan nga mga katawhan nga diin ilang gipakita nga dili sila mutuo nga ang Dios adunay tulo ka persona. Dili sila mutuo nga si Kristo Dios unya atong tunan igsuon kini nga topic, no? Kay gusto nato igsuon nga maandam nato ang atong kaugalingon nga sa diha na kita magalakaw sa kalibutan atong makita igsuon nga ang atong pagtuo nga sa atong Ginoo maka pakita ta igsuon og 100% nga ang ato nga pagtuo ug ang ato nga pagmensahe naa gyud sa balaang kasulatan. Dinhi atong makaplagan usa ang teksto nga nagahisgot igsuon sa usa ka mensahe ni Jesus Christ. Nagmensahe ang atong Ginoo igsuon sa diha nga gipangutana siya sa mga katawhan. O atong nakita nga sumala sa Tito Kapitulo 1, versikulo 2, ang balaang kasulatan nagsulti nga matud pa sa giingon niya nga mensahe alang sa kasayuran nga ang Dios dili arang makabakak. Sumala sa atong mabasa sa balaang kasulatan. Now, sa diya nga gipangutana ang atong Ginoo mga kaigsuonan, may tungod sa Amahan ug mahitungod sa Anak. Ang tubag sa atong Ginoo igsoon nag-ingon siya sa Juan Kapitulo 10 versikulo 30. Mamatod pa sa atong Ginoo, ingon siya dinhi, ako ug ang Amahan usara. So imong hunahunaon igsoon, sa gisulti sa atong Ginoo igsoon nga ako ug ang Amahan usara. Nagbaka kaha ang atong Ginoo igsoon. Nagsulti ka siya ini og usa ka bakak nga dili man ang mga tao motuo. Una sa tanan nag-ingon ang maong bersikulo sa Juan Kapitulo 10 versikulo 33, nag-ingon dinhi igsoon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios na tao karaman. Kung makita nimo igsoon sa balaang kasulatan nga ang Ginoo nagsulti nga ako ang Amahan usara, pero ang mga tao igsoon dili mo tuo. Sa katarungan nga ang gisulti sa mga katawhan igsoon ning ingon, mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao kara. So makita nimo igsoon ang mga tao dili motuo nga si Kristo Dios niadtong mga panahon na. Kung atong tun-an og maayo ang balaang kasulatan igsoon, niining takna sa kabuntagon kung atong basahon pagbalik ang balaang kasulatan. Sa diya nga ning-ingon ang atong Ginoo nga ako ang Amahan usara. Unya ang mga tao mingingon, batuon ka namo, dili tungod sa pagbuhat nimo maayo, tungod kay ikaw nagpasipala. Tao ka lang, unya nagpaka-Dios ka. Asa man ta motuo igsoon? Asa may atong tuhuan karon? Ang gisulti sa atong Ginoo o ang gisulti sa mga tao? Asa man ta mokuyog mga minahal nga higala? Ari ta mokuyog sa mga tao nga dili motuo nga si Kristo Dios o ari ta motuo ni Kristo? Nga iyang gisulti nga ako ang Amahan usara.
Ikaduha mga kaigsuonan. Imong makita og imong mahanduraw kung kanus ata nagsugod og basa ining balaang kasulatan. Kanus ata nagsugod og pagbasa ining balaang kasulatan, ato nang ma-recall igsoon. Kung pila na takatuig o pila na takabulan nga nagbasa ining Biblia. Sumungutan ako ni igsoon. Nakabasa na ba ka og teksto sa Biblia gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag na si Kristo dili Dios? So, ato ning pangutanon atong kaugalingon igsoon kung kanus ata nagsugod og basa Biblia. Karon og dili ka makabasa mga kaigsuonan sa words for words nga si Kristo dili Dios. Na kumusta man kung makabasa ta og teksto sa Biblia nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. Basa ta igsoon. Mubasa ta sumala sa mabasa igsoon sa nakasulat sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13. Diyon sa pagsaysay sa maong mensahe. Ingon ang gisaysay sa maong mensahe igsoon. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya o ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug magluluwas. Si Kristo mga kaigsuonan sumala sa atong mabasa usa ka dakong Dios ug magluluwas. Klaro ug tin-aw ang atong gibasa sa Biblia. Si Kristo dakong Dios ug magluluwas. Usa ka rason igsoon. Mupasakat ta og usa ka kaso sa korte. Kung dili ka makabasa, kung dili ka makapakita og duha ka witness, dili unuran ang imuhang kaso. Bisag unsaon pa nimo na siya pagplastar kung wala kay lig-on nga witness, dili ka unuran. Karon igsoon. Unang babasa sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13 nga si Kristo dakong Dios ug mangluluwas, atong sulayan ug tan-aw ang ikaduha nga teksto. Ang ikaduhang teksto igsoon makita igsoon sa Roma. Sa Roma Kapitulo 9 versikulo 5. Giunsa man pagsulti sa balaang kasulatan igsoon. Niya. Ingon ang balaang kasulatan na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaas ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Ato makita igsoon nga si Kristo makita og ato madungo ang ikaduhang mensahe nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. Karon atong sulayan igsoon. Atong basahon ang nakasulat igsoon sa naha ng buwan. Kung atong tan-awon igsoon ang nakasulat sa naha ng buwan, Kapitulo 5 versikulo 20. Iyon sa pagsaysay. Ikatulong teksto. O kita nasayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod. O kita anaa kaniya nga mao ang matuod. Diha sa iyang anak nga si Kristo kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhing dayon. O ang dakong Dios ug mangluluwas, si Kristo mao ang matuod nga Dios, si Kristo nagpakatao nga mao ang Dios. Atong pabayloan igsuon og usa ka teksto. Pabayloan nato ni usa ka teksto. Basahin ko og teksto sa balaang kasulatan gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag nga si Kristo dili Dios. Wala kay mabasa igsuon. Munang ang Galacia Kapitulo 1 versikulo 8 nag-ingon ang mensahe ni Apostol Pablo nga bisa ang kasulatan ipatunglo siya.
Na unsaon man nato ni igsoon? Unsaon man ninyo paghuna-huna? Atong tuhuan nga dili man mabasa sa Biblia, nga si Kristo dili Dios, dili mabasa. Ang mabasa, si Kristo maong matuod nga Dios. Okay. Atong ipadayon igsoon. Dunay mga pangutana igsoon, pila man di ay kabuk Dios. Simple ka ba ang pangutana igsoon? Kung wala mo kadumdum og teksto, natay teksto. Ang Dios igsoon sa langit. Ingon siya pagsulti sa balang kasulatan, hinumdum mi Israel, ang Dios usa lang. Usa ang Dios. Ang pangutana makaigsunan. Dios bang amahan? Yes, mabasa. Huna-huna sugda sa sinugdanan. Kung sugdo nimo sa sinugdanan mga minahal nga higala o mga kaigsuunan, ang tao igsoon, mahari ka man, mapresidente ka man, madato ka man, mapobre ka man, o maulipon ka man, walay tao nga nagagikan sa langit. Ang tao mga kaigsuunan gagikan sa abog sa yuta. Gikan gayon sa yuta ang tao. Wala magikan sa langit. Apan kumusta man si Kristo? Asa man gikan si Kristo igsoon? Makita o mabasa na to igsoon nga si Kristo gikan sa langit. Gikan sa langit si Kristo mga kaigsuonan. Og ning anhi siya sa kalibutan. Si Kristo ning anhi sa kalibutan. Og sa pag-anhi niya sa kalibutan mga kaigsuonan, mangutana mo atong basahon igsoon. Sa pag-anhi niya sa kalibutan. Hebrewhanon kapitulo 10 versikulo 5. Ingon ani. Nagingon ang balaang kasulatan tungod niini. Sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, mingon siya sa Dios. Dili ka gusto sa sakripisyo o mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Sa giingon sa anak, giandaman mo ako og usa ka lawas. Kinsa maning lawas nga giandam igso? Giandaman siya lawas. Ngayang kasudlan, kining lawas ang mao ang gisamkon ni Birhen Maria. Diha ning sulod ang Ginoo nga gikan sa langit ning sulod aning lawas nga giandam. Tagaan ka na kong ihemplo igsoon. Ibutang nako. Akong teknisyan, si Richard Bilyones. Musulod siya sa kutsi igsoon. Naglantaw ang mga tao nga si Richard Bilyones ning sulod sa kutsi. Ang panglantaw ba sa katawhan, apil nimo igsoon, nga siya ning sulod sa kutsi, nahimo na siyang kutsi? Imong huna-huna, nahimo siyang kutsi o naa siya sa sulod sa kutsi? Yes, si Richard Bilyones ning sulod sa kutsi, dili siya kutsi. Kung ang atong Ginoo igsoon ning sulod sa lawas sa tao, dili siya tao igsoon. Dili siya tao. Kung dili, unsa man siya? Usa siya ka Dios nga ning sulod sa lawas sa tao kay sumala sa balang kasulatan. Dayon yang anis kalibutan, giandaman siya lawas. Ang lawas nga giandam, mao ang iyang gisudlan. Unya, sa diha nga imong lantawon ang buhat igsoon ni Jesus Christ. Mabuhat ka sa ordinaryong tao ang iyang gibuhat. Kumusta man ang iyang gimensahe? Si Kristo mga kaigsuonan, usa ka Dios nga anak tungod kay siya gipakatao dinhi sa kalibutan. Unsa may giingon sa balang kasulatan nito? Basa ta Kristo. Sa gisgutan sa Isayas, atong makita igsoon nga sa Isayas kapitulo, makita nato igsoon.
Ingon siya din sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Natao alang kanato ang usa ka bata. Kama. Natao ha, ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Og siya ang magmamando sa tanan. Og nganlan siya maalamong magtatambag. Niya atong nabasa. Ingon sa Kapitulo 17, versikulo 5, o karon amahan, pasidunggi ako, diha uban gayud kanimo. Ni anang kadungganan nga gihuptan ko kani anto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. You say Igsoon? Sa wala pa ang kalibutan, mga kaigsuonan, nga sa wala pa mutungha ang kalibutan, ang tanang butang nga niya ni ini, naan na siya'y katungdanan dito sa amahan. Kauban niya. Usas sa dili nato makalimtan, mga kaigsuonan, nga kining usa ka anak nga ning anhi sa kalibutan, igsuon, imong makita nga nagpakatao, wala pa ang kalibutan, naglungtad na siya. Igsuon, naglungtad na. Oy, hinungdan nga sa pagbuhat niya sa kalibutan, mga kaigsuonan, kung imong basahon sa balaang kasulatan, klaro og tin-aw nga matagbaw ta igsuon tungod kay matud pa sa Dios igsuon. Ingon siya dinhi igsuon, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Kauban igsuon, og kining kauban niya mauni ang naglungtad sa wala pa ang kalibutan. Naanay katungdanan ang anak, mga kaigsuonan. Silang duha. Karon, asa man ang Espiritu Santo ining panahona? Kay naamay gikahinabi, asa man ang Espiritu Santo ining panahona? Atong basahon gihapon ang balaang kasulatan igsoon. Walay sulod. Og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sayuta. Diha sa kahilatnan. Og ang Espiritu Santo naglihok ibabaw sa naong sa mga tubig. Machinig so? Sa diya nga gibuhat niya ang kalibutan, mga kaigsuonan, asa ang Espiritu Santo? Ingon dito igsuon, ang Espiritu Santo sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Buot ipasabot. Naa ang amahan, naa ang anak, naa ang Espiritu Santo. Sa diha na imong makita igsuon ang kamatuoran. Kumusta man? Kani silang tulo, mga kaigsuonan, na-record ni igsuon sa langit, sumala sa mabasa sa Biblia. Sama gud nimo. Ikaw karon igsuon, 100% ikaw ra gyud usa. Usa ra gyud imong lawas. Pero sulay igsuon. Sulay ka og adto ka sa police station. Kay mulukat ka og police clearance. Makita nimo pila ka buk imong tulo usa og na-record kini igsuon sa balaang kasulatan. Sulayan na itong basa. Sa Juan 1:1, mga kaigsuonan, klaro og tin-aw nga sa sinugdanan mao ang pulong. Nakita nimo sa balaang kasulatan. Og kining tulo igsuon, klaro og tin-aw nga mabasa sa balaang kasulatan. Ingon din ang ubang mga tao, basaha kung basaha. Diyon sa pagsaysi. Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 7. Sa gingon. Ingon dito, for there are three, niya ang amahan, niya ang anak, niya ang Espiritu Santo, o kini silang tulo, matod pa sa balaang kasulatan, usa. Klaro og tinaw igsoon ang atong mensahe. Ayaw na ka magduha-duha igsoon.
Ayaw ka magpadala sa mga pulong igsoon nga si Kristo dili Dios. Usa ko ka higayon nakabisita ko og usa ka panimalay nga apelyido igsoon og Tibis. Si Attorney Jose Tibis ning graduate siya igsoon sa Silliman University. O dito siya tapos sa iyahang pagtungha o bar exam siya mga kaigsuonan. Usa kay gayon nakabisita ko sa iyang panimalay. O nag-aabot mi dito igsuon. Doon na po'y lain nga ministro matuwa po dito. Gipakita ni Attorney Tibis tungod kay isa ka ministro nagdala siya og mensahe nga si Kristo dili Dios kay tao. Ingon si Attorney Tibis, kami mga abogado, kung dunay mabasa sa balaod na ay ebidensya, muna'y among tukuhan. Kung moingon ka nga si Kristo dili Dios, pangita sa balaang kasulatan og naaba kay mabasa nga si Kristo dili Dios. Kay kung basahon nimo ang balaang kasulatan, ingon si Attorney Tibis, Jesus Christ, the great God. Usa ka dakong Dios si Hesukristo, mga kaigsuonan. Ug sa diya nga mulaban siya og usa ka kaso, aduna siya kliyente. Before siya mudipinsa siyang kliyente, mananghid siya sa judge. Good afternoon, Your Honor. Iyang pananghiran ang iyang judge nga mao'y muhukom sa diha nga iyang pangutanon ang iyang kliyente. Kung moingon ka mga kaigsuonan nga si Jesus Christ, tao, dili Dios, pasipala. Usa ka pasipala. Kay matod pa ni Atty. Tibis, kaming mga abogado mo saludo gani ka sa judge nga usa lang ka municipal trial court. Imo ganing saluduhan. How much more nga si Jesus Christ mga kaigsuonan sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 18, ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, siya ang maghukom. Ordinaryo. Tao lang si Kristo, pasipala igsuon. Si Jesus Christ, mga kaigsuonan, laptod nga pagkasulti, nas atong hunahuna, o nas atong kasing-kasing, kung wala ang ngalan ni Jesus Christ, wala tay kaluwasan igsuon. Mabasa ba sa Biblia? Yes, mabasa. Diha lamang kang Kristo, mga kaigsuonan, ang kinabuhi nga walay katapusan ug wala nay lain. Dili ka makaadto sa amahan ug dili pinaagi ni Jesus Christ. Buot ipasabot mga kaigsuonan. Kung imong giila igsuon nga si Jesus Christ mo ang matuod nga Dios, na ilanan nimo nga ang imong pagsaludo o pagmahal ni Jesus Christ, nagmahal ka sabka sa amahan ug nagmahal sabka sa Espiritu Santo. Unsa may buhat igsuon pangutana. Unsa may buhat sa amahan? Ang buhat sa amahan igsuon aron ta masayon. Makita nato sa balaang kasulatan igsuon. Unsa ang buhat sa amahan? Makita nato igsuon sa balaang kasulatan. Atong tanaw nito, giunsa pagsaysay sa balaang kasulatan. Ingon ang balaang kasulatan, mga kaigsuonan, no? Ingon siya din,
Kay gihigugma gayod ang kagihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig kaniya adunay kinabuhi kadayon. Kasi mo ni ang buhat sa amahan igsoon. Gihigugma sa Dios ang katawhan sa kalibutan, iyang gihatag iyang bugtong. Usa sa mga butang nga dili nato makalimtan ang gugma sa amahan ngadto sa katawhan, iyang gihatag ang iyang bugtong. Unsa may buhaton usab sa anak diri sa kalibutan igsoon. Ang buhaton sa anak, mga minahal nga igsoon, makita pud sa balang kasulatan. Mateo kapitulo 1 versikulo 21. Diyon sa pagsaysay igsoon. Ang Mateo kapitulo 1 versikulo 21 nagkanayon. Kamatod pa niya. Ingon siya, o gianak niya ang usa ka bata nga lalaki, o siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ang pagpakatao di ay ni Kristo igsoon, mao ang pagluwas sa tanan nga mga tao nga makasasala. Nimo og nako sa ato nga mga kaliwatan, mao ni usa ka pribilehiyo, usa ka grasya nga gihatag sa amahan nganhi sa kalibutan ang iyang anak aron ta igsoon makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus Christ. Kumusta man unsa na po'y ipabuhat sa Espiritu Santo? Unsa man po'y buluhaton sa Espiritu Santo, mga kaigsuonan? Ang buhat sa amahan lahi sa buhat sa anak. O ang buhat sa Espiritu Santo atong makita karon igsoon. Lahi sad ang buhat sa Espiritu Santo. Kaya ang buhat sa Espiritu Santo igsoon makita sumala sa 2 Pedro. Yun sa pagsaysay igsoon. Sumala sa 2 Pedro igsoon kapitulo 1 bersikulo 21 nagkanayon. Tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Kama, hunong tagamay. Wala daw kunoy panagna igsoon nga moabot pinaagi lang og tao. Padayon ta. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Kinsa ni katudlo igsoon? Ang Espiritu Santo, mga kaigsuonan, mao ang naningkamot sa paggiya sa katawhan nga siya makahatag og propesya, siya makahimo sa mga butang sa pagsulti tungod sa Espiritu Santo nga nagdikta diha kaniya. Ang Espiritu Santo igsoon lahi siya og paagi. Ang paagi sa Espiritu Santo, mga kaigsuonan, mao ang mutudlo sa mga apostoles, mao ang mutudlo sa mga propeta, mao ang mutudlo unsaon nga ang imong kasing-kasing, mga kaigsuonan, mahimo nga magiyahan pinaagi sa buhat sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni ang buhat sa Espiritu Santo. Walay panagna nga ning abot pinaagi sa kabubuton sa tao, kundi pinaagi sa pagmando sa Espiritu Santo. Mao ni igsoon nga ang Espiritu Santo ug si Jesucristo ug ang Amahan igsoon ang ila nga mga plano alang sa kaluwasan sa tao. Padayon ta, mga kaigsuonan. Mabasa ba sa Biblia nga ang Espiritu Santo Dios? Muna
to tun-an igsoon. Mabasa nato sa Biblia nga ang Amahan Dios, mabasa nato sa balaang kasulatan nga ang Anak Dios. Di ato kung basahon sa balaang kasulatan nga ang Espiritu Santo Dios. Kaya naamo po yung mga tao mga kaigsuonan nga dili mo tuo og Espiritu Santo. Atong iplastar og mahal igsoon. Dili pwede igsoon nga dili ka mo tuo sa Espiritu Santo kay ang performance igsoon, ang kinaiya sa Espiritu Santo diferensya igsoon. Nganuman tan-aw nato igsoon unsa ang nahitabo sa nagbakak sa Espiritu Santo. Ari ta igsoon sa buhat. Makita nato igsoon dinhi sa buhat nga usa sa mga butang nga nahitabo ini usa ka pamilya nga si Ananias o sa iyang asawa nga si Sapira. Yun sa pag-saysay igsoon. Ingon din dihay usa ka tawo nga gingandan si Ananias sa kapitulo 5 sa buhat bersikulo 1. Nga uban sa iyang asawa nga si Sapira nagbaligya og katigayunan. Og ang halin ini iyang gikuhaan nahibaluan sa iyang asawa og usara ka bahin ang iyang gidala og gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Pero niya, versikulo 3. Si Apostol Pedro miingon kaniya, Ananias, naon sa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing, aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Imong bakakan ang Espiritu Santo. Atong is-shortcut mga kaigsuon. Ang imong gibakakan matud pa sa 4, dili tao kundi Dios. Kasi kung sigingon ni Apostol Pedro, Ananias, naon sa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong gibakakan ang Espiritu Santo. Ang imong makita igsoon na ang Espiritu igsoon gitawag siya diri og Dios. Magigsunan padayon ta. Atong ipadayon mga kaigsuonan ang mga butang may kalabutan sa atong kinabuhi. Dunay gisulti dinhi igsuon sa balaang kasulatan. Ang tanang mga tao makailangan kamong ako nga mga tinun-an pinaagi niini kon kamo maghigugmaay ang usa ug usa. Anita karon ini igsuon. Unsa man ang gitudlo sa matuod nga Dios alang sa iyang katawhan. Ang iyang sagrado nga kasuguan. Ingon ang atong Ginoo igsuon, kung nahigugma kamo kanako inyong tumanon ang akong mga sugo. Kung doon natay Dios sa atong kasing-kasing igsuon, atong tumanon ang iyang sugo. Nganuman, ang sugo igsuon sa Ginoo nag-ingon, maghigugmaay kamo. Pero kung ang imo karon nga gipakig-ubanan nga pundok mga kaigsuonan, maayo mo istorya sa Ginoo, naay Ginoo, pero ang buhat mga kaigsuonan dili sumala sa gisulti sa Ginoo. Abi niyo igsuon, dili na mao nga Dios ang inyong natun-an. Kaya ang tinuod nga Dios mga kaigsuonan nagtudlo.
Tibuok bala ang kasulatan ang iyang gisulat mga kaigsuonan usa ka kapitulo o usa ka bersikulo. Tibuok bala ang kasulatan. Mismo ang tudlo sa atong Dios mo'y nagsulat. Unsay iyang gisulat igsoon? Mao ang Ten Commandments. Ang Ten Commandments mismo mao'y gisulat sa tudlo sa atong Ginoo ug dinhi igsoon nakulit ang usa ka minsay igsoon may tungod sa silyo. Ang silyo sa katawhan sa Dios igsoon. Ining tibuok bala ang kasulatan sa napulo ka sugo. Usara ka silyo ang nakabutang diha igsoon. Asa sa napulo ka sugo igsoon ang silyo. Naa ba sa una? Naa ba sa katapusan? Una ba sa tunga-tunga? Ang silyo igsoon na sa ikaupat nga sugo. Mao na ang silyo igsoon. Dili ka makasulod sa langit ng puloy-anan ug dili ka masilyuhan igsoon. Reba nang imuhang resibo igsoon. Ug dili na masilyuhan sa notaryo igsoon nga abogado. Dili mauna igsoon. Sa napulo ka sugo igsoon, isa lang ka silyo ang naa diha, ang ikaupat ka sugo. Dili ka makasulod sa gingharian sa langit mga kaigsunan ug dili ka masilyuhan aning ikaupat nga sugo. Unsa man ning ikaupat nga sugo? Sulay ko nung ukab ang inyong Biblia igsoon. Dili sa atong Biblia mga kaigsuonan, ni atay Bisaya, ni atay English. Pero kung imong tan-awon igsuon didto sa Vulgata Latina, sa sunod igsuon nato nga mensahe ato nang dad-on ang usa ka Vulgata Latina. Didto imong makita igsuon nga ang ikaupat ka sugo naghisgot nga unsa man balaana ingon ang Ginoo igsoon ang adlaw nga Sabado. Wala giingon dito igsoon balaana ang adlaw nga Biyernes. Wala pod giingon dito makigsuonan balaana ang adlaw nga Domingo. Ang gisulti igsoon sa napulo ka sugo isa lang kasugo sa napulo kasugo nga ing imong ngalan igsuon masilyuhan ani nga sugo. Ang langit nung puloy-anan mga kigsuunan adunay silyo ang makasulod dito. Kay dinhi sa yuta mga kaigsunan kung pila ka libo karasa ang mga tao, pila ka libo ka simbahan ang mga ngalan sa simbahan anigbalik sa atong Ginoo igsoon duhaon ra kahut-ong ang silyo sa atong Ginoo ngadto sa tao para sa langit ng puloy-anan ug ang marka sa mananap nga mapintas mga kaigsuonan nga para ngadto sa kalaglagan. Duha lang ka pundok mga kaigsuonan ang himuon naa lang sa karnero o naa sa kanding. Ngano man nga naaman ni ining mananapa ang gisigutan. Mo'y mabasa sa Biblia igsoon. Sa pagbalik sa atong Ginoo mga kaigsuonan duhaon niya kahutong, hutong sa karnero o hutong sa kanding. Ang hutong sa karnero mga kaigsuonan lahi ngano man kanang karnero bisag unsa ka uhaw. Paemno nimo siyang tubig nga lubog, igsoon dili mo inom. Kinsa may dunay daghang karnero, paemna kuno og lubog ang karnero mo inom ba. Pero kung tubig igsoon nga kanang gitawag og transparent tin-aw anig dungaw nimo sa tubig makita niya ang iyang nawong kay tin-aw ang tubig kusog kaayo mo inom ang karnero. Pero karing kanding igsoon mukaon ni bisag unsa ha
Walay sagbot ini og dili tilawan. Aning kanding. Pero kaning karnero igsoon, magpili ni siya. Og mulakaw po ni sila, magkuyog po ni sila. Og naay ilang pangulo. Pero kaning mga kanding, pertindaghan ng kanding. Sag-asa manglakaw na igsoon. Magbuwag sana sila. Kaon bisag unsa. Moni ang mga kanding. Pero ang karnero igsoon, lahi. Mao ni ang gihulagway sa atong Ginoo igsoon. Sa pagbalik sa atong Ginoo, duhaon niya kag grupo. Grupo para sa langit o grupo para sa kalaglagan. Nakasiguro ka igsoon na ang silyo nimo mao gyud ang tinuod nga adlaw nga igsilimba. Sa imong paminaw mga minahal nga higala o mga kaigsoon. Makaingon ta mga kaigsunan nga sayop di ay ang adlaw nga Biyernes. Og mag-ampo ta sa adlaw Biyernes sayop ba? Dili ba na sayop igsoon. Mag-ampo kag gabi, mag-ampo kag adlaw bisag unsang orasa, dili na sayop. Og mag-ampo ka sa adlaw Domingo, dili na sayop. Pero ining mga adlaw igsuon sa paglalang sa atong Ginoo sa kalibutan, imong makita. Sa tanang adlaw puro maayo. Apan sa ikapitong adlaw, pinasahi nga adlaw. Why? Ang adlaw nga ikapito, nga maong adlaw nga Sabado, iyang gipanalanginan. Una, ikaduha, iyang gibalaan. Ikatulo, iyang gipahulayan. O kining adlaw igsoon, ang Dios mo'y nag-una og balaan ining adlaw. Munang sa 2 Pedro, sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21, ingon dito, gitawag ko kamo ingon ang atong Ginoo, din ako nagantos, nagbilin kog panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tuo. Unsa man adlaw nga si Kristo igsoon ning simba dito sa templo. Lucas 4 bersikulo 16. Di ba? Klaro og tin-aw mga kaigsunan unsay nakinaaya og nabatasan ni Kristo sa panahon sa adlaw nga pagsimba. Kung ikaw gidapit sa atong Ginoo sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21, kung ikaw gidapit, ingon siya gitawag ko kamo gitawag ta. Din ang atong Ginoo naghimog panig-ingnan aron atong sundon. Kay musunod man ta, kay gitawag man ta, kay musunod man ta kag Kristo. Kung nagsimba siya og Biyernes, siyempre mag-Biyernes po tayo son. Kung nagsimba siya og adlaw nga Domingo, siyempre mag-Domingo po tayo son. Pero klaro og tin-aw nga mabasa sa barang kasulatan nga ang adlaw nga Sabado mao ang adlaw nga gisimba sa atong Ginoo makigsunan. Ngano nga mag-Biyernes man ta, ngano mag-Domingo man ta. Diba? Sige, padala mo pangutana. Kung ayaw mo pagtuo nga ang akong itubag ninyo, dili na ko basahon sa Biblia. Ang tanan mga kaigsunan nga atong mensahe, kini nga mensahe nga makatubag ta sa mga pangutana nga madasig ang mga tao bisan unsa ang ilang kinabuhi igsoon. Kung ikaw naa sa kahimtang, sa unsa nga kahimtang karon, pasalamati ang Ginoo. Atong i-maintain ang atong pagtuo sa atong pag-alagad sa Ginoo. Why? Imong makita igsoon nga ang atong Ginoo mingbiya sa langit ug mianhi sa kalibutan kay gusto niya igsoon nga walay usa ka nato nga maadto sa impierno. Kitang tanan igsoon makabaton unta niya ng langit nga iyang giandam anang nato. Busa atong siguroon igsoon, you search the Holy Scripture because you think that give you eternal life, but the Holy Scripture point to me. Ang Dios mga kaigsunan sa kanunay nagpahinumdom kanato. Dili ta mosalig igsoon sa tao, dili ta igsoon mosalig sa ministro o dili atong saligan igsoon ang atong pagsusi sa balang kasulatan aron maangkon nato ang
Apil ang atong mga interesado, mga Bible study, o uban pa nga mga kaigsuonan sa tibok ng sayuta, akong gipasalamatan o ginintak na ako kamong gihangyo igsoon nga biporta magbulag magampo ta sa Ginoo. Dalaygon og silimbaho namong amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan, dili matukib among kalipay Ginoo, nakatapos kami sa amo nga pagmensahe sa lanog sa kamaturan part 2. Itugot Ginoong Dios nga agdadtong mga pulong nga among natun-an mapati kato sa among hunahuna ug sa among kasingkan. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin sa ilang panginabuhi, ikaw magapanalangin sa ilang panglawas, ug salamat sa pagtubag nimo sa among pagampo, amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesukristo ang manluluwas. Amen. Subay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwat ang kalisdanan mo. Kristo, Kristo, dunggon mo ako. Ang pangaliya ko pamatia, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Sulting katawan sa iyang ngalan, ug maglipay sa kasing-kasing mo. Ayaw pagwad paglaom ta, nga makita siya sa ginharian niya. Kristo,